atumanan. Sa kaaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking digpaminawan nining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jonathan. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. Love Hurts. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano po daw sa iyang kaagi karon? May kining usa ka lalaki nga taga Magpit, North Cotabato. Ang atong magtatampo, nagdahil sa nga Jonathan. Go! Kachunitan, kuyog ta na. Asa ang dagaw na tot? Kuan good, na may magani og humayron. Matabang ta aron atong mabaligya. Aron natay baon. Sigaw. Nya, kita rang duha. Ato ni kuyog si Gawpago. Sigaw, atong apiton sigaw pago. Aw, kung wala pa ko niya pita, gubot yun. Suga. Sukol niyo ko ninyo. Ni gano, kamo rin mga kwarta niya ko dili. O, di pwede. Gani kay miingon si Gaw Jonathan nga piton kagaw. Aw, Kung wa pa, kami ra gyud tatong mutabang pagani. Ano mo si Ilalis ay? Kay doon na ta sa itong anihanan. Gaw Jonathan, sabat tumalon gaw. Ang saman kuyog ka na mo. Ha? Asa mo gaw? asa pa. Tabang sa tagpangani og humay. Aron nataybaw sa eskwelahan po. Oh, sige. Asa mo ta mga ni magaw? Adto ta sa Pikas Barrio. Sa ilang ni Solomon. Sige, ana. Okay na mo? Ato na ni nga kuto na nga itong gani. Okay na ko gaw. Kako, okay sa bugaw. Sige. Pwede rin. Hello, mga amigo. Na, kagwapa sa bata, oh, magaw. Bitaw da, puti kayo. Sak, Mga kapakit. good boy, lagi kaayo mo sa kay nitabang mo og pangani sa humay. Oo, aron. Ngo na aron nami para palitog baon. Bitaw, mga Ami baon kwarta ko. ni. Miga, kinsa day ka? Anong midool mo ka na mo? Taw, Amuaman ning kahumayan. Ya, niyo nga rin eh. kila, dili. Asa rin ka nag-eskwela, Mika? Karoon lagi may kakita rin mo. Sa syudad man ko nag-school. Maot ay nga puti kayo ka. Insa day inyong mangangan. Ako si Lotlot ug kini si Pago. ug kini usa si Jonathan. Ikaw, unsa may name ni mo, Miga? Love, love. Ha? Nakras ka ni Lablab? Oh, ikaw lotlot. Parehas tita, nakras mo sa ko ni Lablab. Ha? Crush ganiya? Di ba Pago? Pago, kita ng kuko. Tulo di tani day. Kay crush mo di ko lablab. Oh. Ha? Salamat kay nauman ako sa kong trabaho. Madto ko sa dam. Kay show gyud ko nga tuwa si Love dito. Saan pa gyud lagi ko? Nania si Love din sa dam. Kupahagid ni Love kay. Ha? Pagka! Pagka! Go, lutot, go, bago. Kamu kung di na. Sakpan na lang style ni mo gaw.
nauna magkaog ani sa damoy aron makakita ka ni Lablab nga maligo. Klaro kayo. Ugaw kay ibugod kay ko ni Lablab. Yay. Aw, pangunyab binalablab ko. Hinigdako na ugaw. Ako ginapangyaban si Lablab. Kumusta na karon si Lablab, no? Pila ka tuig na nakalabay nga. Wala na siya pabalik din sa akong dapit. Go! Go, Jonathan! Ah, Ako ibalitan mo, go. usap na gaw. Nga na si Lablab sa ato. Ha? Kumusta, love? Okay lang. Dugayan na itong hawa makita sa? Lucky? Kumusta man ni mong pag-eskwela? Okay ra. Ikaw? Okay na, sab. Abi na mo, love. Lipay kay ko nga nakita ta pag-usap. Nga naman. Aron masulti na nako nimo ang dugay na nakong gitago-tago. Ha? Unsa may mong gitago-tago? I love you, love. Jonathan. Sa una pa mo ko nakagusto nimo. Katong mga gagmay pa ta. Mao pa? May chance ka ko nimo. Ang tinuod, Jonathan. Ganahan sa kunimo. Kung mauna, uyab na ta. Oh, sige. Ako na kang gisugod. Salamat, love, nga nakagusto sa di ka na ako. Salamat yung kayo. May kay nagkauyaw na mo ni Lablab, go. Di pa yung sabi daw kay Kugaw, nga gisugot ko ni Love Love. Swerte gyud kay kagaw. Kung si Lablab ang imong masawa. Love, basig, dugay pa ta makita, ha? Nga naman. At doon namugod ko mo eskwela o college sa Davao. Ha? Kalayo ko Malagi. Wako'y mahimo kay mo may gusto nilang mama o papa nga ato ko mo eskwela. Kaya naman kung may kaliwat ito nga matabang na ko. Unya ka na sama sa kamabalik din sa ato. Base ni bakasyon ra. Kaya di ba na mahimo nga magsige ko pa uli. Kaya makakimplit eh. Niaram ka din no? Dinira ko sa atong syudad mo eskwela. Amping din niya. Ikaw sad pag-amping dito. Ayaw ba pangita og lain ha? Di na mahitabo kay love kita ka. Salamat, Jonathan. I love you. Love. I love you too, Jonathan. Ay, kamingaw rin yung malayo to sa tong uyab eh. Sige lang. Ako lang niyan tuson kay para ramsan ni sa mong kaugmaon ni Love Love. Nga akong gibuhat. Ay, salamat kay bakasyon agad. Makapauli na ko sa mudapit. Makita na gid mi ni Love Love. Ya, saban, kumusta na magagaw? Okay na ka. Pero mo lagi. Mingaw na kay ko ni Love Love, oy. May ibalita rin ko mo bahay ni Lablab. Oh, ganun day ka. Unsa may balita ni Love Love? Na naman si Laing Uyab, gaw. Ah, Si Dondon. O minyo uno na maganin na sila. unsa? Paselo ako, Jonathan. Ganong imo man gibuhat na ko, Love. Ganong nangita mo kaglain. Dili na akong saan sa panahon. Unsa? Dugay kay kang mo magpakita na ako, good. Di ba na yung naman ko ni mo nga? Di ko basta-basta makapauli. Kay layo kay ang Davao. Unya kay namin ang uyab na ako. Permi siyang mamisita na ako. Ug nagustuhan sa siya nilang mamagpapa. Mao na pugos ko sa pagsugot niya. Love,
Pasaylo ako sa kong gibuhat ni mo. Grabing sakitan ng buhat ako eh. Mga gagmay pa ta, nagagusto na ko ni mo. Nga karon, mo nang imo isugat na ako sa kong pagpauli. Miniunon ka na ni Dundon. Ato na lang dawaton nga dili kita para sa usag-usa, Jo. Love. Mola ni ang timan maangkon man sa lain ang akong lawas. Pero ikaw paghihapon at nag-iya sa akong kasing-kasing. Love. Sakit yung naunaon nga sa kong pagbalik sa mong dapit. Maunalay ako na sayran nga miniuno na si Love sa lang lalaki. Wako'y bahimo gawa sa pagdawat sa kamatuoran nga dili gid para ako si Love. Dili na ng kutob ug daghang salamat sa pagdagkading akong tampo. More power sa RMN. Mao ka mga higalan kaagi ni Jonathan nga taga Magpit North Cotabato uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga naguluhan, Love Hurts. Ang mong kaagi gibuhatan nudo sa radyo ni Ricky Porzuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakabit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa sakabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.